Sapolo awalay adisulde na malaikat na ipagampaganero na walay na suwalay umawaraw sa luksya. Di nga katawan na wana Tuhan ka sa dunia, asalakaw ko Allah na sumanga luksya. Ridallahu fi ridal walidain. Sukaso ato Allah na sanja kaptuber ko luks ka na gito na ptuber ko Allah. Wa suqtullah fi suqtil walidain. Na surarang ito Allah na sanja kapturang iter ka mga luks ka na gito ni kapturang iter ka Allah. So pati manadusa adi ka panmatay na itinar ka Allah sa dunia na pagampaganero na dusa na kawaraw sa luks. Sa din sa mawaraw sa luks yan. Na newan yan kamay kambota. Nono na kod no mga ruwa kay bugero no Allah ta'ala wata na marata yadat sa luksyan. Kanian kata ami so ikidi niyan ko mga luksyan. Pagita manon Allah pagawit wata yan. Di nga pagadatan no luks kana itbuta ka wata na di ganyan pagadatan. Ganyan pakatutuman na ang tanong sa kabna. Alam pakasurga tabu, pakasurga kabu. Sostuarya uway. Okay na kayo man isarwa dusa nga na kipagyun na kao na 40 ragun. Na temya dusa nga na magatos tema. Ati patgatos la ilaha illallah. Patgatos ragun. Mi'alyo Nabi sallallahu alaihi wasallam amay kon kama kanaraka supo kanaraka na uman siran tutungan ko naraka na mato nagalawa siran na uyag siran mo mga padayag yung tabiyati ay kung siya lang di ko mga sahaba makapiratabas matutong di ko nabi watakuluhumun naru kulla yawmin 70,000 marra maka naraka supo kanaraka na makapito kulong gibu matutong uman salungan. Na uman matutong na pakasim. Auto. Amay kon kasusap sa mga tao, wa hum yahmiluna awzarahum ala dhuhurihim. Sira natigo Allah nakawidan niran sa mga duseran, ha ibabatog kung mga likodiran. Sa din sa miyan dusang ka na pakipabawar ka. So miyang dud sa raw na banggal adan yan uda sa bukirkon. Nasalungan na mo rin nakabawan yan sa mga raw na banggal apian dud yan. Miyaman nakusa niyo gadan yan uda sa bukirkon. Mapupusay niyan. So niyo gapiaman ko niyan. Mapasangon naging uto apikaruman yan so karumaw pedian nababuan yan so karumaw pedian. Saya na umapasang kamay leo pediga bubuan ka so karuman yan. Allahu Akbar. Kami aloy nasadin sa dusang ka na pagibawa. Walau tara idhil mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim. Obutig wallahu kiling ka sa mga baradusa. Amay katatarong ko onsiran sa hadapan ko Allah. Inosiran ito matatarong ko. Kaya mi babangkil sa likudiran so mga awidiran na dinan kibayaw uluiran sa kapalidian. Allahu Akbar.